Good morning guys, welcome back to my vlog. This is Olanga and welcome back to my channel. So guys, today is Friday, July 12, 2024. So this is the last day sa Jote Karunya Week. So guys, stay tuned. Always, Chook is here. Na siya friend o si Tibor. Hoy Tibor, pauli na dito Tibor. Pauli na dito, napo si TikTok. Gahapon kay namatay si Conchi guys, 12 years old. Nikalit lang siya katumba. Tigulang naman po siya. Murag siya, sige siyang murag na bukog. Basta murag na inahubag ko sulod sa iyang bapa. Namatay siya. Doy kayo. Friday. So thanks God it's Friday. Jote na sad. So nakasakay ko na Jerome guys, kaya nakita na ko siya dapat sa bakery. So dagan ko niya. Nisakay ko niya kay wala man sad sa Genesis ni hatod na ko kay naa siya laing lakaw, naa man siya sa kuan malabuyok na nagikuha. So naka-hits kong Jerome guys. Salamat kay nakasave pa jud ko sa plate. So among gisakyan kay L300. So nakahapit kog sud ang dapit sila ng Iskay. Di nakapamahaw ko abot sa barangay. So hapit na mi guys maabot sa barangay. Sayo-sayo panoon ko nigikan. So naanak ko guys sa barangay guys. Tumba na ang usa ka semana. Fred! Tumba na sa semana Fred. Hindi na po kaagi na. Saludet di kaage. Si Fred di kaage. Jote matumig Oslo. Nami kuyog aray. Ano namang kuyog? Hi Chok. Chuki ah. Hi Chok. Hi Chuki. Chuki. This is my baby. Abay. Kita ay. Kuyog si Oslo. Bato daw ko na may merkado kay magpalitong sunan. Sunan. Okay. Nanami sa alo. We're in on road work. Wala sa punta ng kalsada. Okay. Chuki. Tama, Chuki. Santos na. Sa merkado. Magpalit og isda. Thank you. Dah, namias gulo-gulo pala na. Kila ko bubuno dika. 200 lang. 200. Usa-usa ba? Na, di ka nagbuang mo. Duaan. Adile, kani 200 pa. Usa diha, usa po din na. Ano akong napalit sa Oslo, gunod ako kayo. 200 ang kilo guys niya. Na siya gamay guhit, 230 tanan ako nabayaran. Kaya nga po ko'y saging. Dami kayo. Tanaway lang saging nga malung ako. Dagko kaayo as dagko kayo sila. Muy pagkadako adako pa siyang batil. Dagko kayo siya as in. Mga panakot. Dapat ko ginamos guys. Dapat ko ginamos. Kung anong limon situhan. Super sarap. So maorin ako napalit. Talagang ko guno-guno guys. So
Sarap kaayo as in. Nanunan. Guno-guno. Tinulang guno-guno guys. Sinabaw. Sinabaw nga. Guno-guno. Grabe ko na siya saging. Salamat sa pagtanaw.